Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 12, bersikulo 13 ngadto sa 21. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, "Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan." Si Jesus mitubag kaniya, "Kinsa may naghatag ka na kong katungod sa paghusay o pagbangin sa katigayunan, tali ka ninyong duha." Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, "Pagbantay ka mo o likay ninyo ang bisan unsang kahakog o ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato." Unya misugilon si Jesus kanila ni ining sambingaya, "Diay usa kadato nga mayuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot unsa may angay kong buhaton." "Ah, kini mao ang akong buhaton," mingon siya sa iyang kaugalingon, "gubod ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako din akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, agkabulahan nimo, anaa kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom o paglipay." Aparang Dios mingon kaniya, "Uy buang, niinigayong gabi una, mamatay ka." "Unya kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugaligon." Ug mitapos si Jesus pagingon, "Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom sa mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.